Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Mayong adlaw usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, mga religious sisters and brothers, mga consecrated men and women. Ingon man usab akong timbaya sa mga pari sa Diocese sa Pagadian, sa mga religious sisters and brothers, and tanan sa tanan nga saulog karon sa ilang mga anibersaryo. Akong timbaya o nangaliupo ako sa Ginoo nga unta kamo iyang panalanginan. Uy, happy fiesta di ay. Karong adlaw Lunes, Hulyo 8, happy fiesta sa Santa Isabel de Portugal dinha sa Isabela City, Basilan. Happy fiesta Bishop Leo Dalmau. Happy fiesta sa mga kaparian sa Cathedral dinha sa Isabela City, Basilan. Karong adlaw ay dili pa ko mo padayon, ako diyang ipahinumdom nga kaghap atong pizza size sa Hulyo mao ang panagtapok usab sa dineri sa St. Matthew's Deanery nga gilangkuban sa Panaon, Aluran, Talairon, Oroqueta City, Lopisaina ug Macalibre Alto. Unya sila gapundok ang mga delegates aron pagpamati sa kining ato nga symposium meaning tuig sa pag-ampo in preparation for the Jubilee year 2025 o 2026. Nganong duha man, ang una 2025 mao ang silver anniversary, ang ika-25 ka tuig sa tuig 2000 o kinahanglan nga atong saulugon ang anibersaryo og sanglit silver anniversary man sa 2000 mao nga dunay sa 2025 atong gisaulog ang silver ang gitawag og Jubilee year. Unya ang tema sa 2025 mao ang Pilgrims of Hope. Pero in 2026 ang lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis magasaulog na usab sa ika-75 ka tuig isip usa ka local church. Mao na nga ang ato nga tema nining 2024, 2025 hangtod sa 2026 mao Pilgrims of Hope, simbahan nga malaumon, magpapanaw nga mapasalamaton ug maampuon. Usbon ko ha, ang tema sa 2025 mao ang Pilgrims of Hope. Pero ato kining gisumpay sa tong kasaulugan usab sa 2026 mao na nga sa karong tuiga 2024, 2025 ug 2026 ang tema nga atong pamalandungan nining maong tuiga ang 2026 din kita gasaulog sa ika-75 Diamond Jubilee isip local church. Ug usbon ko ang tema sa 2025 Pilgrims of Hope. Ang tema sa 2026 ato gyapon gikuha ang tema sa 2025 ug atong gipun-an mao nga ang tibuok nga tema nining tuig 2024, 2025, 2026 mao Pilgrims of Hope, simbahan nga malaumon, magpapanaw nga mapasalamaton ug maampuon. Mo na nga niadtong Hulyo 6 ang St. Matthew's Deanery nga gipanguluhan sa ilang dean nga si Father Edgar Canama nga gilangkuban sa Panaon, Aluran, Talairon, Oroqueta City, Macalibre Alto ug Macalibre ug Lopisaina mao nga dunay mga delegado nga gagahimo sila sa symposium ug ilang gipamalandungan ang ako nga gisulti nga tema. Karong adlaw ato karon nga tagaan usab og pamalandong ang ato nga ebanghelyo. Karong adlaw Hulyo 8, 2024, fiesta dinha sa Isabela City, Basilan. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo
miduol kaniya, miluhod siyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babae. Apan adtua siya og itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babae nga gitalinugan sulod na sa napulog 2 ka tuig, miduol sa luyon ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang biste. Kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig mo ay makaayo kanimo. Ug niadto gayong gutlua, naayo ang babae. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikupta niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong yutaa. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, atong hinumduman nga kining maong ebanghelyo gisubli kini tungod kay niadtong miaging Hunyo 30 ang mao gihapon nga ebanghelyo mao man ang gibasa. Pero ang nakalain mao nga niadtong miaging Domingo sa Hunyo 30 ang gibasa gikan kang San Marcos. Pero karong adlaw ang ebanghelyo gikan ni San Mateo. Unsa may kalainan ni Marcos ug ni San Mateo? Didto ni atong Hunyo 30 ang ebanghelyo ni San Marcos gaingon nga si Jesus dunay usa ka opisyal sa sinagoga nga miduol kang Jesus ug nagpakitabang tungod kay ang iyang anak masakiton ug hapit na mamatay. So mao na kang San Marcos buhi pa ang anak nga babae. Buhi pa ang anak nga babae sa usa ka synagogue leader nga si Jairus. Pero dinhi sa ebanghelyo ni San Mateo patay na og miduol ang synagogue official og miingon nga ang akong anak namatay og adtua kay aron siya mahibalik sa iyang kinabuhi. Sato pa dunay kalainan kang San Marcos ug kang San Mateo. Kang San Marcos buhi pa, pero kang San Mateo patay na ang mao nga bata ug ang opisyal sa mga Hudiyo miduol kani miingon bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babae, adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Dinino ato yung magyapon nga kada bitaw ato gyapon nga mabati nga puno gyapon gyud sa pagtuo. Pero ang nakalain lang mao nga si San Marcos wala pa mamatay ang bata, pero kang San Mateo patay na ang bata ug niingon ang amahan nga adtua ug itapion ang imong kamot ug mabuhi siya. Dinhi gipakita gyud nga dunay gahom si Jesus dinha ibabaw sa mga kamatayon. Nga this is to show the divinity of Jesus, that Jesus is truly divine, and for that he owns life. He owns the life of everyone. Mao ni nga ang synagogue leader bisag namatay na ang iyang anak, siya miingon nga duula adtua hikapa. Kini bitaw the power of touching. Importante gayud kini kaayo. Gani ang ato nga simbahan doon naman yun tayo before sa kamatayon, doon naman yun tayo gitawag og anointing of the sick. Nya kining anointing of the sick, doon naman gitawag og kining kanabitaw imposition of hand sa ulo sa tao nga nagkasakit aron ihatag ang Espiritu Santo, the power to touch. Muna nga ang uban nga mga relihiyon di man mutuo ana, pero psychologically nindot yun kaayo. Sa ako nga kasinatian sa panahon nga atong hikapon ang masakiton o ampuan,
mulugmaw yun ang luha sa tao. Kanang mudagayday yun ang iyang luha. Murag siya tingali, nabati niya nga kuhaon na siya sa Ginoo. Pero nindot kayo kinitungod kay pinaagi usab ni ana siya nakig-uli sa Ginoo. Siyang mga kasaypanan, siya naghinulsol, sa iyang pagkamakasasala, siya mibalik sa Ginoo. Muna nga, nindot yun kaayo nga itong ebanghelyo karon. Sa ako nagikaingon, gibasa kini niya itong Hunyo 30, pero sa Hunyo 30, ang ebanghelyo ni San Marcos, karon Hulyo 8, ug ang ebanghelyo gikuha ni gikan kang San Mateo. Pariha ang panghitabo, pero dunalay kalainan tungod kay sa kang San Marcos, buhi pa man, masakiton pa man ang anak sa opisyal, sa Roman official. Pero kang San Mateo, patay na, ug miingon siya, adtua, itapion ang imong kamot, ug mabuhi siya. Doon na gyapon tema sa pagtuo, pero grabe kayo ang gisulat ni San Mateo tungod kay ang paghatag og kinabuhi kay patay naman iya man lamang sa Ginoo. Muna nga grabe ko kaayo og kining paghatag og kining kanabitang ebidensya nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Unya mupadayon ta mikuyog si Jesus. Unya dunay usa ka babae nga gitalinugan sulod sa napulog 2 ka tuig. Miduol sa liyon ni Jesus o gihikap niya ang sidsid sa iyang biste. Atong mahinumduman sa karaang testamento, labi na gyud atong mabasa dinha sa Book of Numbers, kapitulo 15 bersikulo 38, mingon, the Israelites are instructed to make tassels for the corners of their garments, fastening a violet cord to each corner. This dangling ornament is meant to serve as a reminder of God's presence, salvation, and commandments. Sa to pa di ay, ang karaan di ay yun, ang karaan yun di ay nga pagtulunan sa karaang testamento, nga makita din ha sa libro sa mga Numeros, kapitulo 15, versikulo 38, gilatid yun di ay nga maghimo o gitawag o kining tassel. Kada bang kanang dako nga murag mo kada bitaw sa sinina ba? Sa sinina nga kining mukayab lang kanang murag naagyud murag usa ka kapa pero doon na pagyoy sobra kay usag nga gitawag og tassel. Unya kining sa ato nga Binisaya gikuan man lang ni gitawag man lang ni og sidsid sa iyang biste. Pero doon na gyud kung gibalo kun usa ka kining mananaki kabalo kag yumingon nga buhati og tassel. Unya giingon dire nga ang kinideng tassel sa karaang testamento nagakahulugan da ini sa presensya sa Ginoo, sa kaluwasan ug sa pagtuman sa mga sugo nga nakulit ni Moises sa 10 Commandments. Nindot kayo no? Ang tassel, ang sidsid nagatimaan di ay sa presensya sa Ginoo, sa kaluwasan ug sa kining mga sugo sa ni Moises labi ra gyud nga makita diha sa 10 Commandments. Unya doon na gyapoy pagtuo ang babae nganuman kay miduol man gyud siya og mihikap sa sidsid sa sinina sa tong Ginoo ug diha naayo siya. Ako rin gining gibalik-balik ba kini yung pagtuo kining kuan yun di kaayo, kanabang lig-on yun kaayo, kung lao mang imong pagtuo, matuman yun ang imong gipangayo. Maman bitaw nga, kanabitaw mag-ampo ta, giawhag yun ta nga, ato yung huptan ang pagtuo. Kaya kung dili natuhuptan ang pagtuo, kawang ang atong pagduol sa tong Ginoo. Pero usahay lagi sa atong pag-ampo, dili biya perming kumplito ang atong pagtuo. Ako, 41 na ko nga obispo, pero maabot yun ang panahon nga magduda ko. Mauna nga, kinibitang lisod yung kaayo. Pero ato yun nga ingnon Ginoo, mutuo ako kanimo. Ug mao kini ang nahitabo sa babae. Nga siya mihikap sa sidsid
sa sinina sa tong Ginoo ug siya naayo. Unya nangutana nga atong Ginoo, milingi si Jesus ug nangutana siya, kinsa man ang naghikap kanako ug ang babay giadto ni Jesus ug mingon, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo. Og niadto gayong gutlua, naayo ang babae. Nya miadto si Jesus sa balay sa opisyal ug didto doon na nay musikero ato kung karaang yun nga panahon sa kamatayon, ang kamatayon kanang ilubong na doon ay musikero ug kini kusog kini kaayo hangtod karon dinha sa Bohol. Dinha sa Bohol naagya pon yun ang musikero nga mao'y musunod sa namatay. Bisan sa Sugbo, doon na gihapon na ang nang maong kultura ha, pero dili yun daghan na kaayo ang may observe. Pero dito sa Bohol, daghan gyapon ang gahimo ni ini. Hinoon, tungod kay, kung doon na kay musikero, na nagpasabot na nga, na kay bayranan mo na nga, kining karon praktikal na lang. Pero, kuan yun, kanang sa mga dagko nga mga tao, pinalitan ron sundalo ka nga namatay, doon naman yun ay musikero sa panahon nga ikaw itumod na, ibutang na, itunto na dito sa imong lubnganan. Maupod ang kanang mga banggiitan nga mga tao, maupod ang kining mamatay nga mga banggiitan nga mga tao, presidente o unsa pa din na inig kamatay, doon na sila gitawag og 21 gun salute, unya na po din na ang musikero. Mao ni ang naitabo karon. Ang musikero nagtukar na tungod kay ilubong na nila ang bata kay namatay naman ang bata. Pero si Jesus miingon, gula kamong tanan. Ug diha gibugal-bugalan siya. Ngingon ang mga tao nga patay naman na. Ngano man gyud nga kining imo pa mang musulod pa mang gyud ka. Apan si Jesus miingon, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Dini atong makita ba, atong mabati nga para sa tong Ginoo ang kamatayon mao lamang ang paghinanok, pagkatulog. Pero sa mata sa katawhan namatay. Kini usa kining gitawag og kining usa ka pagtulunan nga sa umaabot kita matulog lamang pero banhawon kita sa kinabuhi nga dayon. Kung nagtinarong ka, kinabuhing dayon. Pero kung nagbinuang ka, adto ka sa impyerno. Muna nga, dinhi sa ato nga ebanghelyo, dinhi sa atong ebanghelyo, gahisgot yun kini og pagtuo. Hinaut nga ikaw, nga namati nako, imo gyapong ipalawom ang imong pagtuo. Kung usakay maabot ang panahon nga ikaw magduha-duha, ayaw yun po pagduha-duha, pagduol sa Ginoo. Sa tanan nato nga mga kalisod, mga kaguol, labi na gyud sa mga ginikanan, kay lagi hapit na usab ang ting klase, karong Pitsa 22, ang opening sa klase, dinha sa mga Catholic schools, dinhi sa Archdiocese sa Osamis, o sa Pitsa 29, mao na usab ang pag-abli sa eskwelahan nga mga publiko. Muna nga, nindot yun kaayo nga kita muila nga lawom yun atong pagtuo bisan sa mga problema, kita muingon nga ang Ginoo mutabang kanimo aron ikaw makatalikod nining maong mga problema. Husbon ko ha, ang si Jairus nga miduol sa atong Ginoo, ang Hudiyo nga opisyal nga miduol sa atong Ginoo, miduol siya kay doon na siya lawom nga pagtuo. Pagtuo ang mao nga tema. Ug ang ikaduha, mao na usab ang babae nga gitalinugan sulod sa 12 ka tuig. Doon na gyapon siya pagtuo. Pero ang mga tao nga mialirong sa namatay nga bata, mo'y walay pagtuo ngadto kang Hesus. Gani ilamang gibagul-bugulan, ilamang gibugal-bugalan si Hesus o kini daw gikataw-an nila. Pero kini gusto nga isilsil ni San Mateo nga si Hesus mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tao, nga siya mao ang human face of the Father,
and of the Holy Spirit, tungod kay dina sa usa ka Dios aduna may tulo ka persona. Musbon ko ha, pagtuo gayod ang tema sa ato karong ebanghelyo o sama nga si Jesus gibugal-bugalan. Mabot pod ang panahon nga ikaw nga mituo sa atong Ginoo, ikaw usab bugal-bugalan. Pero ayaw kahadlok, ayaw kaulaw. Kinahanglan nga mobarog ug mutindog kita sa atong pagtuo. Kinahanglan gayud nga atong ligunon ang atong pagtuo. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong balik-balikon ha, nga niadtong kagahapon, Domingo, Pizza City, sa mga alas 2:15, gihimo ang nobina, sanglit Domingo man. Pero karon Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, hangtod sa kini basta Domingo, dili alas 4 ang nobina. Pero kung Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, alas 4 ang nobina. Pero Domingo, alas 2:15. Muna nga kagahapon, alas 2:15 ang nobina ni Santa sa ato nga mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Unya ang ato nga Mass Presider mao si Father Mark Julius Samunte. Ug salamat kayo Father Mark Julius Samunte sa imong paghatag o kadasig sa mga matuohon dinha sa imong wali. Nalipay kay silang namati kanimo o nadugangan ang ilang pagtuo. Musangad to kanimo Father Julius Samunte. Salamat gyud sa imong gipaambit panahon sa homily ang kanindot sa ato nga pagdebosyon sa Birhen sa Kuta o ingmano sa bahin sa pulong sa Ginoo. O karong adlaw Lunes ang mo preside, ang main presider sa Novena Mass mao si Father Emmanuel Pudyutan. Kay moabot naman si Father Manman niadtong Biyernes, Hulyo 5. Kunya sa Miyerkules sa Martes, Hulyo 9, mao ang Mass Presider mo si Father Jason Panagiton. Unya sa Miyerkules, Father Fernando Diding Aguilar, Hulyo 10. Sa Hulyo 11, Father Darrell Rosales. Sa Hulyo 12, Father Ondo Roma. Sa Pizza 13, Father Michael Sinugbuhan. Sa Pizza 14, si Father Jesse Langgam. Sa Pizza 15, si Father Michael Cabillon. Si Father Michael Cabillon, usa ka pare nga usa ka chancellor dinha sa Diocese sa Pagadian o siya po ang parish administrator sa Quasay Parish sa Immaculate Conception dinha sa Saka, Pagadian City. Usbon ko ha, karong adlaw si ang muhatag sa amomisa ang Mass Presider mao si Father Emmanuel Manman Pudyutan o ugma si Father Jason Panagiton. Ug sa Hulyo 10 si Father Diding Aguilar, sa Hulyo 11 Father Darrell Rosales, sa Pizza 12 Father Ondo Roma, sa Pizza 13 Father Michael Sinugbuhan. Ang ato usab nga pari nga nag-eskwela dito sa Roma moabot pod atong Pizza 5. Ug sa Hulyo 14 Father Jesse Langgam ug sa Hulyo 15 si Father Michael Cabillon. Unya, ako ding ipahibalo o akong pasalamat niya itong Hulyo 3 tungod kay yadtong adlaw gihatagan man og pamalandong usab ang bahin sa divorce law nga gihatag ni ex-justice Adolf Ascuna. Salamat kaayo. O sa tanan nga mga matuohon nga niadto gayud sa mga kaparian usab, salamat. Salamat Father Joven Lustre, ingman usab sa Family and Life Ministry nga gipanguluhan ni Father Victor Serino o ang lay coordinator mo si Mr.
Hamoner. Hinaton ta nga padayon kita sa ato nga sa atong advokasya nga no to divorce. Doon na mangyapoy annulment basta i-prove lang nato nga doon na yung mga problema sa kaminyoon. Ang sa divorce god bisan kung gusto na ka pwede naman good na di mo na maayo inana good kay kisa may magantos ang mga anak. Ang kuan po di ay karong pizza 13 mao na gayud ang drama nga atong gipaabot ang moabot karong pizza 12 pizza 13 sa buntag kay musakay man ang atong mga artista nga gikan sa DYSS stage artists gikan sa Cebu musakay sila sa pizza 12 sa gabi unya moabot sa pizza 13 muna hangyuon ta kamo ang giduol ni Mr. Manuel Ronquillo Jr. Siya ang akong gisugo lahi kini sa Paranobina Misa dina sa Kota. Lahi kini ang akong gisugo ni Mr. Manuel Ronquillo tungod kay nagkinahanglan pamanta o mga sa stipend sa honorarium sa to nga mga stage artists nya doon na mi-sponsor sa kaon doon na pa may mga extra nga mga expenses muna nga kung makatabang kamo nga nakadungog karon kay moabot man sila sa pizza 13 ang stage artists gikan sa Cebu nga mohatag sa dula nga naguluhan kung wala ka na nga gisulat ni Melvin Lison o hatagan sa direksyon ni Director Algin Abakita busa atong hugupan sa Hulyo 13 dinha sa Wellness Park sa mga alas 8 sa kagabion. Natong tanan uban sa panabang sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa Kota ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat. Kuan di ay sa dili po dayo ako salamat ha. Salamat di ay sa 128th Plenary Assembly nga gi-sponsor or nagtigom kami dito sa Cagayan de Oro. Primero, Hulyo 1 hangtod sa Hulyo 4, mao ang retreat sa mga obispo. Unya sa Hulyo 5 hangtod sa Hulyo 8, sa buntag, mao ang katapusan, mao ang pagpamauli, Hulyo 8, pagpamauli sa mga obispo. Daghang salamat Cagayan de Oro, nga gipanguluhan ni Arsobispo Kabantan o hinaot nga sa kanunay panalanginan ang simbahan nga lokal sa tagsa-tagsa nato ka lugar o sa tibuok nga nasod nga Pilipinas. Sa dili pa nako tapuson kining atong programa, ako una nga i-greet ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Regidor Yeye Abalde, ang kura paroko din sa Plaridel Centro. Ngadto ni Father Yeye Abalde, akong pahalipay atol sa imong pagsaulog sa imong Presbyteral Ordination Anniversary. Napari si Father Yeye Abalde, Father Regidor Yeye Abalde, niadtong July 9, 2007. Sa ato pa, 17 na sa katuig sa pagkapari. Busang ato ni Father Yeye Abalde, congratulations, padayon sa imong pagkabuutan nga pari, padayon sa imong pagkamatinabangon, pagkamaluluyon. Kay mauman ka na ang mga hiyas nga angayan nga puy-an o hatagan o kinabuhi sa usa ka pari. Matinabangon, maampuon, maluluyon, o ginaot nga ikaw sa kanunay magapuyo ni ini. Congratulations on your Presbyteral Ordination Anniversary, Father Regidor Yeye Abalde, ang kura paroko dinha sa San Nicolas de Tolentino Parish sa Plaridel Centro, Misamis Occidental.